Walo katil nga sawa kon reticulated python ang nakapabulabog sa mga residente sa Barangay Poblasyon dito sa lungsod sa Argao pasado alas 5 sa Domingo sa hapon. Nakitaan ang sawa nga galuko ilaon sa bangko usod sa CR sa usa ka tindahan. Nakugang ang mga tindira diha nakita ang bitin ug daing singgit sa pagpakitabang. Makaresponde ang mga sakop sa Argao Municipal Risk Reduction and Management Office. Ang Argao MDRNMO ang adunay Gyoy Snake Catcher nga si Arthur Parantar. Dali ra hinuon nilang nakuha ang python o kay Domingo man way abli ang DNR office sa ilang lungsod. Hinungdan nga ila ra usab kining gibuhian sa bukirang bahin sa lungsod. Awhag nila sa mga tawo nga makikita og bisan unsang klase sa has. Ang tawag lang ay ang mga taon. Kuha na mo ako ito sa delikado. Kaya di po siya kailan sa titin o po, isunod sa pagkiling.